Wala pa nga kanggaw no for today's video no wate buhat nga kanggawan kay ngano magdiskarga mig bulad. Ay stay ginamos. So let's go. Hindi, ginasasay na. Yahagi kan boss ah. Sa Subuanga City, ano yung ginamot? Sumangga ni siya. Sumangga lagi daw. So matik ni no to ni nang gi kuan diskarga di ano kay duha ra maming tate din kahit nagabot si boss yang o iki lolo boto. Ay kabuang. So mo na siya no. So at niliya na nga tong tuwi ganing pang diskarga ba kay bana man ginaman ning kamot magyudani gyud kay di lang ta magtanga-tanga kay magtanga-tanga tani wa gid tani. Balik ko na rin siya no si 58 na rin siya kuan ginamos kan nga tarong sa ginamos so bat banata na mo ni kay duha ra maming tate gyud kay si Bungski ambot atong Bungski murang naglumlum to siya ing kaduha nga asawa. May sanol kaduha nga asawa. Makanggaw, hakot sa ginamos. Liwas sa yuye. Buhay na mano. Libor ah. So moro din mo diskardi mga kahanggaw no ako tigpasan din si Tatsuki tigdawat kay para dali ra mahuman ba ana ra man na siya para basic na ba ay kabuwa. So bisag ginahinayon na nato no hapit na sa mahuman no kay may manang hinahinay kay pero basta kanunay dahil kabuwa no unsa man to istorya to eh. So pila ray sugilanon god so nahuman na may diskarga. Sure nang wala ni kanang libor ani sure nang kwarta na re. So dire ra may taman makahanggaw no. Bye bye. Ay kabuwa. Ayaw, di ma.